sayuta ayagi sa imong grasya. Umani ka, Mesiyas, kami kanimo nagandong. Ikaw man ang paglaom, kanamo magluwas. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Anaw sa kanimo. Karong adlaw atong gipasidunggan si San Nicolas, Obispo. Mga igsuon, aruman nam gitapag sa ulo kining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagam sa tanan o ganinyo mga igsuon nga nakalapat ako ug dako yamot sa unang-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nakabuya ko kang Santa Maria kanunayang ulay sa tanang mga anghelo mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo pong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagam sa tanan, pasaylon sa atong mga sala. Danong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami sa imong kaluoy. Tungod sa pangalian ni San Nicolas, imong obispo, bantay kami aron malikay sa tanang mga peligro ug mulampos kami diya sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak. Ngamuyo gariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Palihog malingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Magmaya ang kamingawan, ug mulambo sa desyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahong sama sa bukid sa Lebanon. Ingon nga tabunok sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busa, liguna ang kamot nga walay nay umoy ug ang tuhod galuya na, ingna ang nakabsan sa paglaom. Pag maisog ug ayaw kahadlok, muanha ang imong Dios aron sa pagpanihulos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason.
Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay dito sa kamingawan mudagayday ang tubig ug may mga sapa na ang desyerto. Ang kaniadtong balas nga init kaayo mahimo nang usa ka linaw ug ang nanliki nga yuta mahimo nang tinubdan sa tubig. Ug sa mga dapit diin bugang ug kapungkupong ray manubo ug kapuy-an sa mga lobo manubo ang mga sagbot. Didto may usa ka dakong dalan ug nganlan kinig dalan nga balaan. Dili makahimo sa pag-agi niini ang makasasala ni mahisalag didto ang mga buang-buang. Walay leyon nga moagi niini ug bisan unsang mananap nga manunukob. Kay ang mga linuwas lamang sa Ginoo mo'y paagion niining dalana. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit ug malipayon sila hangtod sa hangtod. Ug ang kasubo ug mga pahughupaw